Hi, mayong adlaw. Aniya kami karon. Magritual alang sa among ipahinungod sa adlang natawhan sa atong ex-Pangulong Duterte. Mao ni among gabuhaton kami nga mga tribo. So, para pod mailami nga tribo, mailami usa ka tribo nga magpahinungod pod bisan tuod sa kalisod, pero among ipakita ang among pagmahal kang Tatay Digong nga siya isip atong